Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan. Petsa 17 sa bulan sa Marso tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 12 bersikulo 28 ngadto sa 34. Unya didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduceo busa miduol siya kaniya ug nangutana. Unsa mang sugua ang labing mahinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus. Mao kini ang labing mahinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios, maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang mahinungdanon kay ni ining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Jesus. Husto ka na magtutudlo, tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang mahigugma sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing, sa tibuok niyang salabutan, sa tibuok niyang kusog ug kinahanglan higugmao niya ang iyang isig katao sama sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman ni ining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugod ibabaw sa halaran og sa paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakamatikod si Jesus nga maalamon kaayo ang tubag sa maong magtutudlo sa balaod busa miingon siya kanila, dili kahalayo sa gingharian sa Dios og wala nagayoy nangahas pagpangutana kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo. Magampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahum labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlawa. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining ang grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Among gamiton kini diha sa pagdimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay na mga kalampusan, maghahatag kini sa imong himaya. Umbani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlawa. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay o panaghigalaay. Huwag kamugaway o kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasing o paglaom, dasiga kami. Himuha nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini, makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay o pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlawa. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoyanan, among nasod. Himuha nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo, sa pagkabuot sa imong pangandoy
alang sa hustisya o kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagai kami sa imong panalangin o kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangin ni ang among mga pamilya o pinuyanan nga naunta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, o sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma o pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen.